Gibutyag sa Davao City LGU nga wala nakabot sa syudad ang target niini alang sa unang adlaw sa National Vaccination Day sa gobyerno. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Kung dagsa sa unang adlaw sa national vaccination ang mga buot magpabakuna sa Davao City National High School sa Yupalan sa buntag, sa ikaduhang adlaw mingaw. Sagad sa mga nagpabakuna, mga nag-edad 12 hangtod 17 anyos. Gani bisa naglinog padayon ang pagbakuna. Actually, expected na rin na konti lang yung turnout sabi. Kasi since June, nag-conduct na kami ng immunization. So, thrice a week kami, 3 to 4 times a week kami nagka-conduct ng immunization. Weekly yon. So, ito, siguro marami nang nabakunahan. Tungod kulang ang healthcare workers, mitabang ang mga volunteer nurses sa Bureau of Fire Protection sa Davao City. Sa makita ninyo, medyo kulang yun ang health workers pag labi na pag dako kayo ang target nga gihatag sa ato ang national government. So kaning mga bombero nato, nagatabang sila sa managlahing steps nga ginahimo sa during vaccination. Hinuon ang ubang vaccination site sa syudad, dagsa gihapon ang tao sa second day sa national vaccination. Kung mingaw sa laing vaccination site sa Davao City, dinhi sa Matina Aplaya Elementary School, daghan ang nagpabakuna. Gani alas 8 pa lang sa buntag, taas na ang pila. Kahapon, nakavaccinate kami na 900 plus. Okay? Tapos ngayon, we're hoping to reach 600 or more. Kasi as of now, naka-release na kami ng 600 forms. Si Felomino na kumbinsi na nga magpabakuna. Kadaghan man kuan sa ko nga ayaw pabakuna pre. Dapoy mingon nga pabakuna lang pre. Pero kung giwan dirita sa mas makaayos tanan. Ang uban wala pa gitugutan nga magpabakuna sama niining 13 anyos nga taga Matina Pangi. May ubo man gud siya daw. Unsa ingon sa doktor? Balikon lang mi kung wala na siya ubo. Napuno sab ang Mabini Elementary School nga usa sa 26 ka vaccination site sa syudad. Apan bisan dagsa ang mga tao sa kadaghanan sa vaccination site sa syudad, hinay gihapon ang turnout sa unang adlaw sa national vaccination nga anaara sa 23,250. Halos katunga ra kini sa target nga 47,000 kada adlaw. Hinuon malaumon ang Davao City COVID-19 vaccination cluster nga maapas ang target karong adlaw hangtod ugma. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.